The passage na atong gibasa karong buntag, this is actually a continuation of the whole chapter 25. And ang context din he talks about the second coming of the Lord Jesus Christ. The second coming of the Lord Jesus Christ. Kabalo ka usa sa atong blessed hope, ang pagbalik ni Kristo. Kung luwas ka. Amen? Now, in this is parable. Kaning chapter 25 also, usa ni nga mga chapters sa Bible na some of the hard passages in the Bible nga there are some confusions kung di nato talungon ni o interpret, di nato talungon o tanaw ang whole context, malibog ta, no? Kung unsay buot pasabot. Especially this is a parable. Unsa ganin ang parable? Parable is an earthly story with heavenly meaning. So there are some characters na gamiton sa Bible. There are some words that are figuratives. There are some words that are figure of speech na gamiton sa Ginoo. No, that are not literal. No, God will use a simile, and sometimes God will use a metaphor para masabtan pa gid nato og maayo ang mao nga parable. And again, walay gisulti nga story sa Bible, walay nasulat nga story sa Bible nga dili masabtan. No, it only lang maybe kung bag-o pa ka, kunya labi na wala kay enough nga background, maglisod ka og sabot. Mo nang salamat nga dunay simbahan nga nagtudlo og Bible. Salamat ta dinhi tudloan tag Bible. Encourage tang mag-ablig Bible, encourage tang magbasa og Bible, encourage tang nga magtuon sa Bible. Amen. Salamat ta nga dili lubinahan. Dili kuan kanang basahon. But the Bible is very important. The Word of God. Now, ani nga parable, Jesus refers to the judgment of the nations. Later ato ning ihanay kaning the order of events, future events that will take place. Some wala pa nahitabo that these are future events. No? Kani gahisgot ni sa judgment of the nations. Ang tanang nasod sa kalibutan moatubang sa Dios. Inigbalik ni Kristo all the nations. O kini mahitabo at the end of the great tribulation period. There will be a great tribulation na mahitabo. Now, kani nga pagbalik ni Kristo, there are, ako ning unhan gamay, there are two phases sa pagbalik ni Christ. Many times gitawag ni nato og second coming. That's the word nga ato ning nadunggan, second coming. But ang fit actually yun nga interpretation aning second coming, this is the time na si Christ ang iyahang tiil mo touch yun sa yuta. Like the first coming. The first coming ni Christ, piani siya as a babe, as human. Mianhi siya dinhi as Savior. O niya, physically yun na siya. No? Now, ang usa is kaning, we call it also the coming of Christ, which is the rapture. But that coming of Christ, dili siya sa rapture, dili si Kristo ang iyang tiil, ang iyang presensya mo, anhigod sa yuta o sa kalibutan. But during sa rapture, we will meet the Lord in the air. Are you with me? Kita mao'y musugat niya sa kapanganuran. Unya sa rapture po, ang makakita ra o ang makadungog, ang makabalo, ang mga sabra. Mutingog ang trumpet. Alright? But during this
Christ is kaning gitawag og revelation nga tibuok kalibutan, tanang mga tao sa kalibutan at the end of the Great Tribulation period makakita sa iyang pagbalik. Nakarawa, in Matthew, Zechariah 14, verse 4. Palihog ko na, Zechariah chapter 14, verse number 4. This is the prophecy of Prophet Zechariah. Ready, basa ta. And his feet shall stand in that day. Unsa lang in that day? That is referring to the second coming of Christ. The day of the coming of Christ. In that day, upon the Mount of Olives. Asa ng Mount of Olives? That is in Israel. But ito ng kaning chapter 25, I think beginning Matthew 21 to chapter 25, gitawag ni og Olivet Discourse. Si Christ was teaching His disciples at Mount Olivet. Bukid na siya ang Olivet. Lugar na, ngalan sa lugar, na ay daghang mga bukid mo nang gitawag sa og Mount Olivet. Dito ni ang discourse na hitabo kaning gitudlo including chapter 25. Now, maupod ni nga dapit nga si Kristo mo balik. Dito siya ang iyang physical na presensya, ang iyang tiil, dito mo stand, mo tunog mga kaigsunan sa Mount of Olives, which is before Jerusalem on the east. And the Mount of Olives shall cleave in the midst thereof toward the east and toward the west. And there shall be a very great valley, and half of the mountain shall remove toward the north, and half of it toward the south. Kani imagine, inibalik ni Kristo nganhi sa kalibutan, dili ni rapture akong isgutan ha, but the revelation of Christ. Inibalik na sa kalibutan, ang bukid sa Mount of Olives, matunga, mapikas. One will remove toward the north, and other side of the mount will remove toward the south. Now, this is very interesting. Why? Until now, kani nga place, walay gitugutan nga magtukod. All the contractors in Israel are denied to have a building permit. Nga magtukod sila aning Mount of Olives. Why? Because there is a seismological studies nga ani nga mga mountains, aning Mount of Olives, dunay fault, earthquake fault. Kasabot mag-fault. Na anytime, maglinog. Now, mahitabo ba ni? Yes. Kano sa mahitabo? When Jesus comes, that earthquake fault, gamito ni Ginoo to split or to divide the mountain in half. Unya, there will be a great valley. Are you ready? Doon ay great valley kaya napikas man. So ang tunga-tunga, mahimong valley. Mahimong walog. That's what the Bible says. There not just valley ha, but di lang gani great valley, but very great valley. Look at nga unsa pagka-describe sa Bible. So, kusog kayo ni nga earthquake. Wa pa man ta kasulay og linog nga nabalhin, napikas ang bukid niya, nabalhin bintus layo kay lugar. Na Europa. The word is remove. Not transferred but remove. And during this time, this is what they call in the book of Joel the valley of decision. The sheep will be on the left side of Jesus Christ, and the goats, the
the sheep brother will be at the right hand of God, of Jesus Christ, and the goats, ang mga kanding, will be at the left side. Now, kaning sheep, kaning karniro, mao ni gigamit nga illustration ni Christ nga mo describe sa tanang mga luwas. Amen. Karniro. Ang mga dili luwas, kanding. Amen. Amen. Tinawag ko nga tinuod tang luwas karon. Amen. O muna kung tinuod na tang luwas, kuhaon na to ang mga kinaiyas pagkakanding. Amen. Diba? Ang kanding gahi ulo. Yes. Ang kanding kung imong guyuron, ikaw maoy guyuron. Di gusto mo sunod ang kanding, di ba? Kamo kasulay mo tugway og kanding. Oh, kaon ra gyud ato. Kasulayan. Oh. One of the things na di nako ganahan sa unas among balay, kanang patugwayon kog kanding. There was a time nga among kanding is more than 30 plus. Basta sa muka. Usahay, kung di ka magbantay, matumba ka. Kay magapos ka, magtiyot mo na 30 kabuk, magdungan o usay, kaning mga kalabinan ng mga kanding nga turo, gahi kayo. Gahi kayo. So, ang buhaton na ko sa naka-invento ko og kanang spray ba? Kay mahadlok man yung kanding og tubig. Amen. No? Unang inginom bitaw kandingon. Kaya way ligo-ligo. I think that's the term, di ba? Yes. Oh. Pero karon ang mga kanding, naay pasagda na ulan. Pero bitaw nang kanang kanding kung ulan, saba kayo. Tawgon ni mo ngalan. Tawgon, di ba? Oh, hadlok og ulan. Di na ta kanding ha? O di na ta mahadlok oy kung ulan. Yes. Kasi baron kay ulan na. Dapat di na ta mahadlok. Amen? Oh, ay salamat ulan. Ginoo pakuski pa. Dili oy. Ang karniro mga kaigsunan lahi og karakter. Ang karniro is very obedient. Mabito nang ang gigamit nga animal to as a type of Christ, dili kanding, but lamb. Lamb. That is kanang sheep. Sheep nga nati ba? Oh, nati. Now, ako ning ihanay. Sa atong time karon na ata sa gitawag og church age. Amen. Panahon sa grasya, panahon sa iglesia. Alright? After sunod sa church age, I do not have a picture there, is rapture. Rapture. Munay ato ang gituuhan. Wala ta nagtuo anang post-trib. Unsa nang post-trib? Na si Christ, ang rapture mahitabo, humana sa Great Tribulation period. That's very wrong. And in fact, kung imo ng tanawon, there's no sense. That is very illogical. Ano man, kung unya ng Ginoo mo balik sa rapture, ang rapture ba, unya na mahitabo human sa Great Tribulation period, what's the purpose Yes. of coming to Christ in the rapture? Nga niagi na ang church o Great Tribulation period. But listen, ang church walay labot sa Great Tribulation period. Actually, kung imong tan-awon ang Great Tribulation period, gitawag ni sa Bible o Jacob's trouble. Kay one of the group of people na muagi sa Great Tribulation period are the Jews. Ang mga Hudiyo. Right now, dagan sa mga Hudiyo, mga kaigsunan, hangtod karon, ilang gisalikway ang tinuod nga Bisaya. Ilang gisalikway ang tinuod nga Kristo. In fact, nakadungog ko one time, si Pastor Ken,
dunay gikasakay sa airplane unya iyang gipangutana usa ka Hudiyo. Iyang gipangutana about ni Christ. Do you know Jesus Christ? Kabaw ka unsay tubag sa iyang kauban nga sakay nga Hudiyo sa plano? Who is that? Is he a celebrity? Mga kaigsuunan, wa kaila. The very people nga gikan nila ang manluluwas, wa kaila. The very chosen people. Munang during the Great Tribulation period, doon ay daghang mga Hudiyo that will be saved. During the Great Tribulation period, they will call upon God. So rapture, human sa rapture, dinhin sa kalibutan, magsugod, rapture na yun, sugod na dayon ang Great Tribulation period. So ang mahitabo, gupot kayo, di mo kalimutan, hunahunaan na, kung doon ay ga-drive sa bus, sa serious bus, nga luwas, inigrato, biyaan niyang bus. So, kung doon ay piloto, mga kaisunan, sa aeroplano, unya, luwas, pag irapso, unya, aeroplano, tuwas-taas, apil ang piloto. Can you imagine? Do you imagine the chaos that will happen? Kupot kayo, munang, sa tulog katuig ug tunga ang buhaton sa Antikristo, sulbaro niya ang problema. There will be peace. O bitaw ng daghang mga tao mailat. Tungod kay ang Antichrist, he will try to solve the problem of the world economically. Salamat nga dito tas langit. Yes, amen. Okay. Great Tribulation period rin. Are you following? Palihog ko sa whiteboard. Brother Ray, please come. Palihog ko sa whiteboard. Para inyong ma-illustrate. Gamay lang kayo. Ako raning ihanay o maayo. Okay. Naata karon dinhi church age. Slider na. Church age. Panahon ta sa church gitawag ni og grace period. Oh. Nag-start ni panahon ni Christ. So this is representing Christ, the cross. So panahon taron sa church age. Church na ha. Baptist lang mo nang nagkakurma. Baptist na church. Kuha na human ba? Then after this is the rapture. Rapture. We will meet Jesus Christ in the air. That is in 1 Thessalonians chapter 4. Turn your Bibles there for a while. At tugod ka sa imang Bible. 1 Thessalonians chapter 4. 1 Thessalonians chapter 4. Turn your Bibles there. 1 Thessalonians chapter 4. Verse 13. But I would not have you to be ignorant, brethren, concerning them which are asleep, that you sorrow not, even as others which have no hope. For if we believe that Jesus died and rose again, even so them also which sleep in Jesus will God bring with Him. Dunay mahitabo nga resurrection. Ang mga nangamatay diha ni Kristo, panahon, tagaan og lawas, pag-ong lawas nga di na madunot. Kita nga inibalik ni Kristo, iyon ang 1 Corinthians 15. Maabtan ka nga buhi pa, ilisan ang atong lawas, o lawas nga di pud madunot. Glorified body. Are you following? Now, iyon aning mahitabo. For this we say, verse 15, unto you by the word of the Lord, that we which are alive and remain shall of the coming of the Lord shall not prevent them which are asleep. For the Lord Himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, with the trump of God, and the dead in Christ
shall rise first. Then we which are alive and remain shall be caught up together. Now, di ka kabasa og word sa Bible nga rapture. Wala na sa Bible. But the word nga atong mabasa is caught up. Amen. And the Greek word of the word rapture in English is the same meaning caught up. That's why we get that idea, rapture. Amen? Alright, another, sunod na verse number 17. Then we which are alive and remain shall be caught up together with them. Kinsa man ang them? Katong mga patay nga gibanhaw og una. In the air, and to meet the Lord, asa? In the air, so shall we ever be with the Lord. So, tanan nga mga saved will meet the Lord in the air. Amen. Sa rapture. Munang sa rapture si Christ, dili siya mo balik diri sa kalibutan. Kita mao'y musugat niya sa kapanganuran. Amen. Sunod nga verse, wherefore, comfort one another with His words. Para sa mga luwas, kaning pagbalik sa Ginoo sa rapture, this is our comfort. Kabalo ka ang kalibutan nga atong gipuy-an karon mga kaigsunan, daghan kayong discomforts. Are you with me? Bisan pag nagsimba ka, bisan pag nag-faithful ka, nag-alagad ka sa Ginoo, dili ta exempted sa discomfort nga nahitabo o mahitabo sa kalibutan. Yes. Pasalamat kung luwas ka karong buntag, doon na tayo paglaom. Amen. Doon na tayo buhi nga paglaom. Doon na tayo bulahan nga paglaom. And that is the rapture, the coming of Christ in the air. Inigbalik ni Kristo, wa na'y problema. Oy. Wala na. Biyaan na to tanan din sa kalibutan. Okay. Pag abot din sa rapture, sugod na dayon ang 7 years tribulation period. 7 katuig nga kasakitan. Great tribulation ang ingos Bible. Yes. Grabe nga kasakitan. Kaning atong tagamtam karon di pa ni mao. Right. Amen. Di pa ni mao. Yes. Now, ang mahitabo dinhi kuman sa rapture, magunsan ka nito. There will be judgment seat of Christ. Unsa? Ang tanan nga mga naluwas nga mukuyog sa rapture mo atubang ta sa hukmana ni Kristo muhatag kag husay. Mao ni ang gitawag paghatagay o unsa? Rewards. Tanan nga imong gibuhat panahon dinhi gantihan diri. Amen. Are you with me? Amen. Gantihan. Now, after sa Great Tribulation period, this is the time nga mubalik si Kristo, mo ni gitawag og revelation. Ang rapture is going up. Ang revelation is going down. Are you with me? Okay. Mubalik si Kristo. Morning nga time nga si Jesus Christ, ang iyang physical nga presensya, ang iyang tiil makatunog dito sa Mount of Olives. By the way, dili Davao. Yes. Amen. Dili taon Davao. Sama sa giingon kibuloy. Dili sa Davao sa Kristo mubalik. Amen. Oh, so kanang New Jerusalem nila sa Davao, di na tinuod. Inigbalik mga kaigsunan ni Kristo, dili sa mubalik, adto sa balik sa Israel. Gikan man sa Israel, Hudiyo man siya, dili sa Pilipinas. Hello? Okay. Now,
inigbalik diri ni Christ sa second coming, sa revelation nga part. This is the judgment of the nations. Muna ni atong gihisgutan karon sa ato ang text. Ingon ang verse 31, when the Son of Man shall come. Notice, ang gigamit nga word sa Bible, when the Son of Man. Yes, amen. Ano sa ning when? Ganun, I think conjunction, di ba? When, dili, if. Wala niingon ang Bible nga if, but when. Ano sa difference sa if o when? I look at it in the dictionary. These are both conjunctions. Now, the word if is used to introduce a possible or unreal situation or condition. Yes, amen. While when is used to refer the time of a future situation or condition that we are certain of. Amen. So ang when gigamit lang para paghatag mga kaigsuonan og reference sa usa ka panahon, future situation, condition na sigurado. Yes, amen. Amen. So when the word of God said, when the Son of Man shall come, the word of God gives us sure assurance that the coming of Christ, the second coming of Christ is sure. The second coming of Christ is certain. Kini, ibutang din nato sa atong una-una that all the signs nga imong mabasahan sa Bible about the second coming of Christ na gi-mention sa Bible, listen, it did not point to the rapture. Are you with me? It points to His revelation, to the second coming of Christ on earth. Kung imo actually tanawon, there is no sign in the Bible about the rapture, connected to the rapture. It all connects to the second coming of Christ on earth. Amen. Now, kung sa may akong point, ang mga signs sa pagbalik ni Christ, ato nang nakita. Yes, amen. Are you with me? Yes. Na fulfilled na ang uban nga mga panghitabo. Nahitabo na. So ang akong point, kung nahitabo na ang mga signs diri, muingon ta nga duol na ta diri, how much more diri? Yes, right. Nauna maning mahitabo ang rapture kaysa revelation. So kung ang mga signs sa revelation are already fulfilled o makita na sa atong very own eyes, kagutom, mga sakit, gira, linog, unsa pa? Lunog, nasa sa Bible. Mga false prophet, nasa sa Bible. False Christ, nasa sa Bible. Karong nagantay ng angkon ay ako si Kristo. O sa ana diri sa atoa Pilipinas, uban sa mga laing nasod, nag-angkon nga sila sa Kristo. So kung imong tanawon, ang signs din ba naa na? Are we with me? Yes. Naa na. How much more ang rapture unsa ka doon? Right, amen. Kung ito na ningon ang Bible, your redemption draweth nigh. Amen. Anytime, mga kaigsunan, the trumpet will sound. Yes, amen. O, kabalo ka, sa rapture, we are not waiting for the signs. Yes, amen. Unsay atong giulat? Sound. The sound. Amen. God will use an angel to sound its trumpet. Na ang makadungog ana nga sound are only the saved. Yes, amen. So bisan pagbaptis ka ha, kung wa ka nanuwas, di ka kadungog o di ka kaapil sa rapture. Amen. Munang sigurado agyod that you are a believer in Christ. Yes,
believer of Christ. Oh, amen. Di lang ka member sa church. Yes. Siguraduha nga naa kay Kristo sa imong kasing-kasing. Amen. Di lang ta na ay relihiyon. Yes. Di lang ka na ay simbahan. Siguraduha nga doon na kay relasyon diha sa Ginoo. Amen. Okay. Kaning atong text, gahisgot ni duha actually. Talks about the tribulation period and the second coming. Kay after the judgment of the nations, ang mahitabuan ni sunod is the unsay sunod? Millennium. Unsay pasabutan ng millennium? It means 1,000. Muhari si Kristo sa kalibutan 1,000 years. Are you with me? Kay ani nga time, ang buhaton sa Ginoo, ang yawa will be cast to the bottomless pit. Ihagbong ang yawa dito sa bottomless pit. Can you imagine, no? Bottomless. It means sige ra gyud sa kahulog. Wa say makti sa mutupa. Bottomless man. Maunay angayan niya. Anong nagyawa siya. Yes. Amen. Oh. Maunang during this year, kaning usa ka libo paghari ni Kristo, paminaw, puro ni kalinaw. Amen. Walay kagubot. Nga naman, wa mangyawa. Yes. Isa may naghatag og kagubot ani kalibutan na to, ang yawa. Amen. Amen? Ang yawa, gapuson siya. Can you imagine mga igsunan? Gapuson ka o niya ihagbong, o niya white tumpok-tumpok. Sige na sa kahulog, pero wag yun sa'y magtumpangan. Bottomless pit. Alright? Then pagkahuman sa 1,000 years, buhian ang yawa. Buhian. Dili sa makabuhi. Buhian. Dunay sugoon ang Ginoo nga angel. That's in the book of Revelation. Kuhaan siya gapos buhian. Og after this, ang yawa manintal og balik. Unang, di masulod sa board. Ang sunod ang mahitabo after ana, there will be a battle of Armageddon. Yes. Amen. Kaya daghan nang musunod siya wa. So there will be a battle of Armageddon nga mahitabo. But di sa ko mo focus ana karon na battle of Armageddon kay mo sa mutag katasan. I want to touch our topic karon sa Matthew 25. Now, inigbalik ni Kristo this. During the first coming, He came as a Savior. He came as a servant. He came as a man. Paminaw, inigbalik niya din sa second coming. He will come as a king. Amen. He will come as a judge. Munang karon, nata sa grasya. Yes. Every one of us, ang tanang tao, tibok kalibutan, gitagaan sa Ginoo og opportunity to be saved. Yes. Amen. Karon nga buhi pa ka munang ang kaluwasan gitanyag sa tao karon nga buhi. Yes. Amen. Dili unya na. Right. Amen. Amen. Kung musulod ko sa Great Tribulation pareho, pastor, napa ba ko'y chance nga maluwas? Yes, na. But little chance. Willing ba ka nga di ka magpatatak and become martyred. Di ka magpatatak, di ka mo worship sa beast. Kaya nga nga tayo, magpasimba man ang Antikristo. Willing ba ka nga di ka mo simba? Willing ba ka nga di ka kakaon? Di ka kapalit? Di ka kabaligya? Di ka kalakaw? Di ka kalaag? Are you with me? Ang pinaka-worst, putlan kag liog. Unang ay nakagulat din. Yes. Amen. Karon nga naapay grasya gihatag ang Ginoo Yes. para makakuyog ka sa rapture. Amen.
Amen? Lisod yun. Yes. Amen. Kanira ganing daw may problema. Mura na gani tagkaundang mo. Are you with me? Gilutos na gani tas atong silingan. Gibi-bi na gani tas atong silingan. Ga-discourage na ganita. How much more din ni? Lord. Mao ni nga time, ani nga panahon, ang kwarta why value? Why value? Taminaw. Inigbalik ni Christ, He will come with all the angels. Tanawan ko na. When He shall, the Son of Man shall come in His glory. He will come in His glory. Inigbalik ni Kristo, all the world can see. Yes. All the nation can see His glory. Unang anhi ni Kristo, wa gini tagad niya. In fact, wa gani ni dawat ni Mary. Dito sa natao sa pasungan. Ang atong manluluwas ba? Natao siya sa pasungan. Kuyog sa mga baka. Kuyog sa mga hayop. Pag inigbalik niya, He will come with all His glory. And tanawa, all the holy angels. O na ni nga time nga makakita ta personally og anghel. Amen. Atong nakita ang anghel si Badharin ron Yes. o si Brad Marvin. Mao rin yun salamat nga natay mga anghel din eh. Pero walay pako. O ang anghel sa Bible na ay pako. Kunya makalupad. Kani way pako pero pwede mo lupad pero boyo lang. Ditso man hagbog. Ano ba? Sa first coming ni Christ, He came humbly as a servant, as a man, as a Savior. But the second coming of Christ, He will come with all His glory, with all His angels, and He will gather all the nations. Tanan mga kaisan, nobody is exempted. All the nations will be gathered together before Him, and He will judge all the nations. Ano ha? And He shall set, and before Him shall be gathered all nations, verse 32, and He shall separate them one from another, as a shepherd divided his sheep from the goats. Dili pwede nga usahon nimo ang kanding o karniro. Amen. Yes. There will be a time. Amen? Sa atong panahon karon, nata sa church age, di gyud ta makabalo og kinsay tinuod nga karniro o kanding. Amen? But you know what? Ini-rapture, ang kanding di gyud ka kaapil. Hello, amen? O yan, kung di gyapon ka ma-save diri, mga kaigsunan, di gyapon ka kaapil sa millennium. Are you ready? Di ka kaapil mga kaigsunan, o reign ni Christ 1,000 years. Christ will reign on earth. Dalawa, verse number 33. And He shall set the sheep on His right hand, but the goats on the left. Then shall the King say unto them on His right hand, Come, ye blessed of my Father, inherit the kingdom prepared for you from the foundation of the world. Now, tanawa, kanus ani nga kingdom gi-prepared sa Ginoo? Kanus from the foundation of the world. In other words, wa pa'y kalibutan mga kaigsunan nga napurma, this kingdom is already prepared for them. Amen. Oh, what's my point? Because look at the next verse. Ingon si Christ, I was hungered and you gave me meat. I was thirsty and you gave me drink. I was stranger and you took me in. Dunay mga nagtudlo nga pinaagis paghatag sila maluwas.
Ako ning klarohon. Paminaw, ang kingdom gi prepared for them before the foundation of the world. In other words, wa pa sila nakahimo of good works. They have a kingdom already. Nasabta na to ni? Okay. Naked he clothed me, I was sick, he visited me, I was in prison, he came unto me. Alright? Ato ning klarohon og interpret. Kani mga kaigsunan ang passage kahisgot ni og second coming. Og usa nga gisgutan ani is the 7 years tribulation period. Alright? Now, usa nga mo agi sa Great Tribulation period are, unsa? The Jews. Ang mga Hudyo. Si Kristo Hudyo. Mao ni ang chosen people, chosen nation, gipili sa Ginoo. But these were also the very people nga misalikway ni Kristo. The very people na kaigsunan nga wa mo dawat ni Kristo nga ilang Bisaya or ilang manluluwas or ilang Diyos. That's why during the Great Tribulation period, daghan ang moagi nga mga Hudyo sa 7 ka tuig nga kasakitan. Ano ha? Ingon si Christ, I was hungered, gigutom ko, gitagaan ko ninyong pagkaon. I was thirsty, giuhaw ko, gitagaan ko ninyong ilimnon. I was stranger and you took me in. Inyo kong gidawat. Stranger. Kabalo ka, during the Great Tribulation period, paminaw, usa nga rumbo sa Antichrist na iyang i-destroy are the Jewish people. The Jews. Ang mga Hudyo. More than during this time, mga kaigsunan, the group of people nga will suffer much of the Great Tribulation period are the Jewish people. Ang mga Hudyo. Unang during this time, ang mga Hudyo will experience hunger. Great hunger. Karon nindot man kay Israel. But their economy during this time will be destroyed by the Antichrist. Kabalo ka unsa nga nasod nga gikalagutan, gikasukan sa mga ubang nasod, Israel. Israel, especially the Arab countries. Wa gyud sila maayong dealing sa Israel. Are you following? Thirsty. They are the very people that will experience thirstiness. And he gave me drink. Stranger, ani nga time mga kaigsunan, ang mga Hudyo, magkatibulaan. Magkatibulaan. Ug salamat. Aminaw, salamat during this time, dunay mga Gentiles that will stand with them. Dunay mga Gentiles na dili muyugbo sa Antichrist. Dili mo side ni Antichrist, but they will side with the chosen people of God, the Jews. Na they will extend help to the Jewish people. Nasabta na ito ni nga passage. So, kaniha, ato ni klarohon. Gaisgot ni dini, primarily ang gisgutan ni Jewish people. Ang audience pa, mga Hudyo. So, dili na sayop nga maghatag ta. Maayo na mohatag tag charity. Amen? Maayo na mohatag tag mga kluoy good kayo, the poorest of the poor. But dili na garantiya nga maluwas ka tungod anak. Yes. Amen. Amen? Okay. Now, ingon si Christ, I was in prison and he came unto me. Why? During the Great Tribulation period, many of the Jews will be put in prison. Now,
dili na sayop nga dunay prison ministry. But to interpret this as a prison ministry is wrong. Because this talks about the great tribulation period that will be experiencing by the Jewish people. Specifically the Jewish people. Masabta na to. Are you following me? Kamot kung masabta to. Then, I was sick and ye visited me. Paminaw, dili sayop nga doon na tayo ang church doon ay hospital ministry. Nga magbisita o mga masakiton, dili na sayop nga doon ay ministry. But kung ato ning gamiton to interpret that this is a hospital ministry, it is wrong. Amen. Yes. Because this will happen during the Great Tribulation period. Daghan sa mga Hudyo during the Great Tribulation period will be in pain. Will be suffering. Tanawa, verse 37. Then shall the righteous answer him. Kinsay nitubag niya? The righteous. Kung sa iyang ditubag, ilang ditubag? Lord, when saw we thee? Kanus aman mi nakakita nimo nga gigutom? Unya gipakaon ka namo? Kanus aman mi nakakita nimo Lord nga giuhaw ka? Unya amo kang gipainom? Kanus amang ka Ginoo na himong stranger? Unya amo kang gidawat? Kanus amang ka walay sapot? Unya amo kang gisaninaan? Ingon sila, kanus amang ka nasakit or na priso, unya amo kang gibisitaan. Tanawa ang verse 40. Verse 40. Ready? Read. And the king shall answer and say unto them. Kinsa ng king? Jesus Christ. Kinsa ng them? The righteous. The righteous. Katong iyang di ka istorya. Verily I say unto you, in as much as ye have done it unto one of the least of these, unsay sunod? My brethren. So kinsa day ng least of these nga gipasabot? Dili taon ng mga makililimos o kanang luoy kayo ng mga tao. But the least of these nga gipasabot ni Christ, ingon sa iyang giklaim ha, my brethren. Kinsa may brethren ni Christ in the flesh? The Jews. Kabalo ka, di ni nato ikalimot, ika-deny. It's in the Bible that the Jewish people are favored people by God. It is still in the heart of God that His chosen people will be saved. Mabitaw lang si Apostle Paul in the book of Romans, usa sa iyang prayer of heart's desire that Israel will be saved. Are you with me? Pero karon dili sayon wala gani. I think walay missionary visa nga gitugod sa Israel. So, but doon na tayo mga missionary nga tua o this is the flag of Israel. Nga tua sa Israel but underground. Underground. Kung siya pasabutan ng underground, pastor, kasi sila ang siyuta, kana bang secretly nagtudlo sila sa Bible. Amen? Nasabtan ninyo, nasabtan. Now, what I'm trying to emphasize karong buntag is I want to apply the context properly. Para masabtan ni nato kay naabay libog ani nga teaching, tanawa. Padayon na nato basa ha. Ingon si Christ, in as much as ye have done it unto one of the least of these my brethren. So, ang gihimo nila ani nga time sa mga tribulation saints to the Jewish people, ang gihimo nila, gihimo po ngadto ni Kristo. Wow. Amen? Unang ato ning tinud-on ning atong Jewish mission ay.
Are you with me? Kaya ba ba, niyon gani ang Bible? Kung mag-pray ka sa Israel, God will prosper. If you will pray for peace. Pwede nyo nga sa atong prayer, apil na tug-ampo ang Israel. Are you with me? Masaya mga we don't care. So, kinsa magutaw na sila, o ang kailangan. But they were chosen people of God. Kabantay ka, since the Old Testament, gahit kay ulo yan mga katawan, pero wag kay biya is Ginoo. Yes. Amen. Ang mga slides pa, wag yun sila biya is Ginoo. Sila mo ay gipili sa Ginoo, nga dito ang Misaya mo pakatao. Wow. But ilang gi sa likway. Padayon na to. Padayon na to, dili. Amen. Ano, verse 41. Then shall he say unto them on the left hand. So, giatubang ni Kristo katong sa wala. Depart from me! Bawa na ko! Bawa mo! Tubangan ako! Asa sila pagtuon? He cares into everlasting fire, prepared for the devil and his angels. Pamino, kababa ka ng everlasting fire talks about impyerno. Yes. Ang impyerno, wala actually gi-create sa Ginoo para iyang iandam sa tao. No. Ang impyerno gi-create sa Ginoo for the devil and his angels. Nga naman, 1/3 of the angels in heaven, sa dihang nag-rebuild si Lucifer, misunod niya. Munang kuyaw ning mag-rebuild eh. Kaya na ay mga musunod ni mo. Yes. 1/3. How much is 1/3? Ha? Kung 3 million angels, pila ang 1/3? 1 million. Diba? Tulog ang tabas sa math, tulog. So kung imong tanawon mga kasunan, prepared for the devil and his angels. Kung ito ng wrong ng teaching, ako na correct, wrong ng teaching sa saksi, nga mayon sila nga, if God is love, then why is it that God created hell and cast man, judge man to hell? Dili actually. Wala ang Ginoo nag-create og impyerno para sa tao. It is for the devil and his angels. But look at, ang tao gitagaan sa Ginoo free will. Yes. Pero ang gipili sa tao, dili man si Kristo. Oh, amen. O nang ang yawa, daghan o niya ni kuyog, dili lang ang mga anghel, nga may kuyog niya alsa dito sa langit, but also those people that will reject Christ as their Savior. Okay? Tanawa God. I was hungered. Giingnan niya itong sa left hand. Gigutom ko, wa ko ninyo tagain, pagkaon, giuhaw ko, wa ko ninyo painda, stranger ko, inyo ra kong gipasagdan, wa ko dawata, hupo ko, wa ko ninyo gitagaag sapot, nasakit ko, wa ko ninyo gibisita, napriso ko, wa ko ninyo gibisita. Nitupang po sila. Yung sa nga Ginoo, kamusaan mi nakakita ni mo magigutom ka. Giuhaw ka, wa kay sapot. Tanawa ang 45. Then he answered them. Kisaning them, katong sa left hand, katong mga goats. Ang goat din paminaw, nag-represent ni sa mga wa na luwas. Ang naa sa tuo, nag-represent ni sa kanang mga naluwas. During this time, naa pa may mga luwas ani. Amen? Naa mo? Oh, tanawa, kung sa ingon ni Christ, in as much as he did it not to one of the least of these. Kinsa gani nang this, least of these, di masabot? His brethren, the Jewish people. Ingon si Christ, he did it not unto it. Verse 46, and they shall go away into asa, everlasting punishment. Unsa nang everlasting punishment diha? Hell. But
Ano ha? The righteous into life eternal. Now, this is the most confusing verse. Mag-ina mo kay kung ladlaran mo ani sa uban nga nagtudlo nga ang good works mo ay makaluwas, pwede gamiton ani o niya mutuo ka. Kinsay nakaadto sa life eternal? Kinsay gipaadto sa life eternal? The righteous. Are you with me? Now, in verse number 37. Then shall the righteous answer him. Sabi now, kabalo ka, ang ilang righteousness, ako ni Claron, they became righteous not because of the works that they have done. Here's the right interpretation. Ila tong nagbuhat silang maayo to the Jewish people because they were righteous already. Di man ka ka-perform of good works kung dili ka righteous. Amen? And look at, before the foundation of the world, it's already in the, the Jewish people were chosen people of God since from the beginning. Again, dili good works ang makaluwas. Wala ni sila gitambog sa impyerno tungod kay wa sila naghatag og pagkaon, tungod kay wa sila ni bisita sa mga masakiton, tungod kay wa sila ni adtos mga napriso, dili tungod kay wa sila mihatag og sangina. Gitambog sila sa impyerno. Why? Because they were not righteous. Nasabtan na to? Tungod kay dili sila righteous. Amen? O nang actually karon nga naluwas na ta, we are righteous in the sight of God. And it is, you have a great potential, I have a great potential that we can perform or do righteous things because we are saved. Amen? Dili man ta maluwas sa atong pagkamatarong. Nasa tanan to na. Ang tanan natong pagkamatarong at tubangan sa Ginoo are filthy rags. Sama lang sa mahugaw nga trapo. Dili paigo, dili madawat at tubangan sa Ginoo. Unang niingon ang Bible, there is none righteous, no not one. Amen. Kanus aman tanahimong righteous when we put our faith in the Lord Jesus Christ and His finished work at Calvary. We are justified. Gimatarong ta atubangan sa Dios. Amen? So kani nga verse panginaw, wala ni gatudlo nga passage of salvation, good works salvation. Kay ang Bible never nagatudlo o kaluwasan pinaagis binuhatan. Salvation is always by grace. Grasya sa Ginoo. Naluwas ta tungod sa grasya sa Ginoo. Amen? Nasabtan ni nato gamay nga part. There are many verses that kinahanglan natong ablihan kung ato ning tunan. This is prophecy. And you know what? In 1 hour din nato mahimo. Amen? Oh. Maybe kung doon na natay makalugar-lugar na ta, we will have a prophetic conference
And I will try to invite my Bible college professor talks na tudlo namo sa prophecy, and that is Pastor Paul Landi in Barilin. And will teach us, will give us time. Oh, but hinaw to nga doon tayo nasabtan ani. Amen? O paminaw, rapture. Ni kuyog ka, panalitan ba? Karon nag-rapture. O, ugma lang. Kaya humanon sa natong simba. Panalitan, mag-rapture ugma. Kuyog ka dali, doon ay judgment seat of Christ. And there's a marriage supper of the Lamb along this line. Then, inibalik ni Kristo, there's a passage in the Bible nga dili lang angels ang mukuyog niya, but all the saints. Kinsa ng saints? Represent saved. So, inibalik ni Kristo, saan ka rin? Kuyog ka niya rin. Amen? Kuyog ka diri o reign. Millennial, morning millennial reign. Usa ka tuig si Christ mohari. Ug ang tan-aw dinhi, paminaw, ang basihan dinhi sa Ginoo nga moapil og reign or tagaan og responsibility is faithfulness. Faithfulness. Di na ka ba maluwas? Kay luwas naman ka. Are you with me? Oh, you are saved already. Oh, bitaw lang, kani nga time, doon ay mga tao that they will extend their kindness, they will extend help to the Jewish people because these people were already righteous. They were saved already. Amen? They were saved already. O gamiton sila sa Ginoo ani nga time that they will help the Jews. Unang kung unsay gihimo nila sa mga Hudiyo yung si Christ, imong ilang gihimo pud nako. Alright? Pagdili na sayop na doon ay prison ministry. Dili na sayop na doon ay mga church na doon ay hospital ministry. Na mo bisitag masakiton. Dili na sayop. Ako, nagwali man ko na sa provincial jail. Provincial jail, di ba? Sa LTO David. Oh. Nagwali ko na before. But, naundang to one time tuod kay dunay mga grupo sa Sabadista nga naka-eskapo ang mga piniriso because of them. Oh, because of them. So, motong gipaundang ni o tudlo. And I think karon nagtudlo, but usang nga din ako ganahan kay nalibog ang mga piniriso diya. Kay naang moanha ang Katoliko, naang saksi, naang Mormons, naang Sabadista, naang Pentecostal, naang Presbyterian. Tanang grupo na diya. Muna nga mga piniriso, way klaro. Way klaro, at least nawalihan na to sila gospel. Hindi ang uban mo apil na kay naipan. Naipan or na sila'y mapanadaan sa sulat. Ngadto silahang mga minahas kinabuhi labi na katong mga piniriso nga wa nay dalaw. Oh, but na piniriso nakagawa dito pa sa prisuhan nga pastor, magagawas gani ko iampo ko kay musimba ko pangitaon ako na yung simba. Hangtod karon wa gyud dugay nang nakagawas pila na katuig wa gyud nakatuto. Inko Brad, this is my number, please contact me. Murag tinuod ba? Oh, but again, dili na sayop nga naay prison ministry ang church. Nindot ganina atong mga men, ma-utilize mo magwalig prison. Nindot na walihang piniriso. Na ang advantage lang sa piniriso, kaya di na mo sila kinahanglan pang i-convincing na makasasala sila. Yes, amen. Kaya na prison man. Right. Oh, no? But ingnon ta ka, na doon ay daghang mga piniriso. Nabasig, doon ay daghang piniriso na mga tuglangit kaysa mga tao na wala na priso. Yes. Hinood na. Kaya ganing mga wala na priso, tanaw nila, matarong manggod kayo sila. O di na sila kinahanglag manluluwas. Kaya dito sa prisuhan, arang daghanang mga paminawan ko nila. Di na sayop ng hospital ministry. But ang ako orang point karong buntag, atong
atong gi-interpret og tarong according to the context. Amen. Amen? Oh, no? So pananglitan og di ka ma-appeal rapture. Tabangin mga Hudiyo. Pananglitan makaagi yung kag 7 years kay sunod man. 7 years tribulation period. Help the Jews. Maputol ragliog. Oh, wamay lang. Ang pag-usari mo sa minum tubisig. Ayaw pamarka. Ayaw simba sa Antichrist. Amen? Nasabta na to? So kaninga versa, wala ni nagtudlo nga ang kaluwasan ang kaluwasan pinaltis paghatag. Okay, doon na may nagtudlo ba yan? Naguna-una nga, muhatag ko para maluwas ko. No. Muhatag ka, dili para maluwas. Muhatag ka, tungod kay luwas na ka. Yes. Amen. Mutabang ko, basi na lang, maluwas ko. Magkuha-kuhaan, matagaan ko, merit sa akong pagtabang. No. Dili ka mutabang para maluwas. Mutabang ka, tungod kay luwas na ka. Yes. Amen. Sabotage. Oh. Kinsay giadtos langit? Righteous. So nganong giimpirno sila? Kay dili sila righteous. That's how simple it is. Amen? Unsay naghimo nilang righteous? Dili ang ilang gibuhat that made them righteous before God. Ang ilang gibuhat was actually the result of what they had. Yes. Amen. Unsay naa nila nga nakahimo sila ato og help sa mga Hudiyo because they were righteous already. Amen. Nga nakuha ni tabang ang uban because they were not righteous. Yes. Amen. Asa sila ni Side sa Antichrist. Oh. Amen? Unang kaitan, you read the book of Revelation, chapter 20, 21. You read that. These are the passages na gi-explain pa ni Ogtugang. Alright? Okay na mo? Amen. Ang atong wali karon murag a little bit teaching. Oh, a little bit teaching ba? Oh, murag yung gatulog. Kaya nagot tayo order. Para masabtan lang yun nato o unsay arrangement sa events. Alright? Now, ako ning tibason kamay para naamoy ko sa kumplito. Human sa millennial reign, there is a battle of Armageddon. Armageddon. A battle of Armageddon. This is the time that the group of Satan and the group of Jesus Christ will have war. Apil ta. Amen. Apil ta nakig-away sa mga sakop sayawa o sayawa. Ug salamat ta nga ani nga battle. Kami na, sigurado na tandaog. Yes. Kay kuyog man nato ang Ginoo. Amen. Kabalo kaani nga battle of Armageddon, kung imo actually kung tunan, still for the Jews. Ang mga Hudiyo kahit doon kay ulo. Nga doon gipaani na sila Great Tribulation period. Pero naapagod gapoy gay. During the battle of Armageddon, ang Israel tabangan sa tanang nasod. Hello, amen? They will be hated by all nations. Natabangan sila sa left, sa back, sa front, sa ilang right. Tanang nasod mag-usa og sulong sa Israel. There's a valley in Israel right now. I think the valley of Jezreel. Nga diha mahitabo ang battle of Armageddon. Kita ko sa picture sa usa ka pastor nga niadto dito ang valley of Jezreel nga possible diha mahitabo kaning gitawag man gud sa Bible og Gog and Magog. Kabalo ka, this talks about nations. These are nations that will mauni manguna og gubat sa Israel. But sa tumoy-tumoy aning battle of Armageddon, Christ will help them. Ang Ginoo magpaulan og kayo. And all the nations that against the Jews will be consumed by fire. And this is the time that many of the Jews will worship God, will return to God. Sabi na ito? And then after that, there will be a judgment. Muna, kaning kalibutan na sunugon tunaw ni Ginoo.
There will be new heaven and new earth. And there will be the next is eternity. Amen. Wow, are you excited? Yes. Amen. Duta na eh. Kani pala rapture gani. Wa pa ta dili. Rapture lang, Lord. Appeal ko. Basiguro ay yours. Nasabtan na to. Kung nabitaw kay gikalibgan ani nga passage, you come to me personally. I am very much happy to entertain you if you have some questions. Nalibog ka. Kay kani gigamit ni mo na maghatag ka, hatag basin maluwas ka no. Bisan paghutdo nimo tanan nimong kwartag hatag, di na makaluwas nimo. Amen. Right. You give because you are saved. Yes. That's the right